Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga niining libroha. Ang magadugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahampag kanila nga mga katalagman nga gihisgutan niining libroha. Ug ang magakuha sa mga panagna nga aniad dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi. O ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi niining libroha. Kay sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, mga higala, mga igsuon, mga kasama, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Usab makita og madungog no sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Og naka-simulcast po no sa FM band ang 94.1. Okay mga igsuon, atong gisaad kaninyos miaging Domingo nga atong ipadayon karon ang gisalot na nga tema. May labot na niining issue mahitungod sa Biblia ba lamang ang gabayan diya sa atong pagtuo. Kana atong mga Katoliko, kita mo'y pinakalahi kaayo o baruganan mahitungod niining Biblia. Taliwala sa ubang mga igsuon na itong mga Kristiyanos. Nga naman, kikitang Katoliko kung hisgutan na gani ang gabayan sa atong pagtuo, kita nagtuo sa Biblia, pero dili lang kay Biblia. Tungod kay base sa atong pagtulunan,
Wala diha tanan na hipatik sa Biblia ang tanang mga kamatuoran. Prueba niya na, gibalik-balik na nato nga teksto sa giasoy ni San Juan sa Juan Kapitulo 21, versikulo 25, matud pa ni Juan, nga kung sulaton pa kuno tanan, nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan, dili kaigo kasudlan sa mga sinulat. So, kung ano nga nagbarog kitang mga Katoliko nga di lang kay Biblia, tungod kay matud pa ni San Juan, wa man gud na sulatanan. Nga matud pa niya nga kinahanglan gali unta to sulaton tong wa na masulat. Og of course, mo lagi kung maghisgot og Biblia, mo man gigamit nato ni ang Biblia gani sa atong Catechism of the Catholic Church na ay mga Bible quotations tungod kay nagtuo ta sa Biblia, pero lamang dili kay Biblia lang. Nga naman, isa pa sa atong gibasihan, kinahanglan nga ang manudlo otorisado gayod. Anang gitawag na to nga authorized ka nga manudlo kay sa Biblia go dili man gud tanan gihimong magtutudlo sa atong Ginoo. Dili tanan gipadala, no? Kung basahon nato ang Roma 10:15, and how shall they preach except they sent, no? Unsaon nila ka panudlo kung wala sila gipadala? Og saon sa man pagpadala ni Kristo, una ang mga apostoles, direktamente yun nga iyang gisugo ang mga apostoles. Ug ang mga apostoles nga iyang pinadala, kung magpadala pod, personally, naagit po sila gipangtudlo, nga mao na po ito pinadala nila. Nga pinaagis pagpandong skamot, nga nangitawag na itong ordination, no? Pinaagis pagpandong skamot. O ingon ana ang atong gituhuan. Dili lang kay gatudlo sa Biblia, kinahanglan na po siya authorize po siya nga gikan gyud ang maong authorization gikan gyud sa mga apostoles. Kanang gitawag na to apostolic succession. So kung ang mahitabo god, kung Biblia rang mo'y atong basihan, unya walay mutudlo na to ani, walay otorisado nga manudlo ani, ang mo resulta magkinaugalingon man ta pagsabot aning Biblia. O tanawa unsay nahitabo sa atong kalibutan karon kung maghisgot og tinuhuan nga Kristohanon pagkadaghanan na. Wala magkahiusa tungod ni anang pagtuo nga ang Bible alone mao ra gyud basihan og wa na kinahanglan na ang otorisadong magtutudlo. Og ikato, mga igsuon, kanang gitawag na to og apostolic tradition nga wala giklaro sa Biblia apan giklaro na diha sa apostolic tradition. Unsa man tekstuha atong gibasihan ana sa 2 Tesalonica 2:15. Nga matud pa ni San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo pinaagi gwali nga binaba og sa sulat. So si Pablo giklaro nila nga dili giklaro ni San Pablo nga dili kay ang nasulat lang konsula eskriptura. Kung dili na gibinaba na lang kay naalagiwa na masulat. Mao na mga igsuon nga kung ato usab nga hinumduman ang mabasa nato sa San Mateo Kapitulo 7 versikulo 29, for he taught them as one having authority and not as the scribes. Gahisgot ni atong panahon gyud nga diri si Kristo nga siyempre siya mao ang labawng otorisado apan kung ibase po nato sa daang tinuhuan, dili po nato malalis nga kining mga skriba nga gisgutan diri sa Mateo 7:29, mga otoridad po ni sila sa daang tinuhuan. Pero pag abot ni Kristo, mas otoridad siya. Gani, nagtukod siya og kanang bag-ong kobenante. O nga, gatukod siya iglesia. Nga adunay kalainan, ang kanabang teolohiya kung ikumpara sa daan.
So pag-abot sa Bagong Testamento, ang otoridad na ana ni Kristo. So kung magdebate sila, kung manudlo na ning mga skriba o si Kristo, asa man ka papilion ka, kisa may imong pilion nga imong tuhuan kung dili na magkaparehas ang ilang pag-interpret mahitungod sa pagtulunan sa Dios. Siyempre, ang imong yung pilion ang otorisado gayud. Kinsa man ang otorisado dinhi sa Bagong Testamento, di ba ang atong Ginoong Hesukristo? Mao na gikinahanglan ang otorisado nga magtutudlo. Nga kana bang atong mga pastor, atong mga ministro, otorisado ba na sila? O kung saan na to pag-ila, nga kanang atong ministro o atong pastor authorize. Kay giingon lagi sa Roma 10:15, and how shall they preach except they sent? Kung saan nila pagpanudlo kung wala sila ipadala? Okay, basahon nato ning San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 ngadto sa 23. Atong ipadako no sa atong tulumanon kining pagka-authorize sa magtutudlo. Okay, sa ato gong panahon karon wala na to lantawa kanang mensahe mahitungod sa otoridad. Kay ang atong basihan gud karon bisan kinsa nga magtudlo aning Biblia mutuo dayon ta, di ba? Nga wala na to lantawa ang pagkapinadala, ang pagka-authorize sa maong tawo nga nanudlo. Kay dinhi sa Biblia dili bisan kinsa lang gitahasan ni Kristo sa pagpanudlo. Nagpili biya sa mga apostolok, ang mga apostol iya pong gisugo nga mamili pud sila mga sinaligan. Kanya, kinira ba, no? Labi na diri sa mga apostoles, ang ilang paagi sa pag-authorize kanang ilang ordinahan, pinagi sa pagpandong kamot, di ba? Mao na nga kinahanglan ang atong tinuhuan, atong tanaw ng authority sa atong mga pastors o mga ministro. Kinsa may ga-ordain nila nga makonect gyud ang ordination maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Kay dinhi kining pagpadala sa atong Ginoo personal gyud nga pagpadala. Dili ni kay kana galing mo basa lang kag Biblia den ugon sa imong nasabtan den muhukom den kag sinugo na ka sa Dios. Parehas ana ni Igsoon Felix Manalo nga sa atong nahibaw-an nagbalhin-balhin man to siya glaing religion, Katoliko man to siya pero nagbalhin-balhin siya na protestante ug daghang sektas protestante iyang gibalhinan den nahimo gid siyang pastor. Dayon mao lagi hangtod nga wa na pod na nibiya na pod siya atong Adventist nga iyang na apilan nga nahimo siyang pastor. O hangtod naghimo na siya kaugalingon niyang pundok gihinganlan niya Iglesia ni Kristo. Ya matud pa sa atong nabasang kasaysayan ni Igsoon Felix Manalo, ang pinaagi ra gyud atong pagsirado niya usa ka higayon ni ana sa iyang lawak, iyang gimanduan iyang asawa nga di siya tugawon. Sulod siya sa kwarto, nagtuon siya. Iyang gitandi ang mga doktrina sa laing tinuhuan ug paggawas niya sa iyang kwarto na hukom naman siya nga sinugo siya sa Dios nga mo organize aning ginganlan niya sa ngalan ni Kristo, Iglesia ni Kristo. So ang pagkapinadala ni Igsoon Felix Manalo questionable kay wala man masubay din his Biblia. Kay dinhi ang pagkapinadala personal gayud nga si Kristo namili personally aning mga tinun-an. Ani abasahon ko mga igsoon.
Juan 20:19 ngadto 23. Sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw nga mo'y unang adlaw sa semana o Domingo, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Tanawa, giunsa pagpadala ni Kristo ang iyang mga apostoles, personal gayud. Dili sama sa kanabang claim ni Igsoon Felix Manalo og si Joseph Smith og sa uban pang mga magtutukod og pundok karon. Kuan lang kanang claim ang ilang pagka pinadala kuno. Pinaagi lang sa pagbasa sa Biblia, then ug unsay nasabtan, mutukod na dayag pundok, then nganlan dayon og Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, sa born again, ug unsa pa na Adventist. Hinganlan na dayon og kanang naas Biblia para makadani pug mga tao kay naagos Biblia. Pero kung pangutan-on natos Biblia, unsa man ang pinadala? Well, simple ra man kaayo. Giunsa pagpadala ni Kristo ang mga apostoles, personal. Dili kay nagbasa-basa ang mga apostoles, then ugon sa ilang nasabtan, moingon sila, "Pinadala nami." Inana ba? Kay kung mauna ang pagkapinadala, ako pwede po kumuhimo daig pundok. Basa lang kog Biblia, then ayuhon na kog sabot. Dayon mugtukod po kog akong pundok, moingon din kog pinadala nako. Mana inana ba ang pinadala diri sa Biblia? Dili, personal gayon nga namili si Kristo ani niyang mga apostoles. Inana. Then kung mudagan ka diri sa 1 Timoteo, 2 Timoteo, ang instruction ani nila nga kung magtudlo silag mga sumusunod nila, pinaagi dayon og kanang ordination, kanang atong gihulagway nga naay pagpandong sa kamot, no? Ang Iglesia ni Kristo na man po sila ordination, no? Pero kung mangutahan na ta, kung ang ilang executive minister mag-ordain og ministro, well, biblical na, kay naaman as Biblia ng ordination. Pero ang pangutana, kinsa may nagpadala ni Igsoon Felix Manalo? Ang ilang kanang gitawag nilag sinugo. Nasubay ba diri sa New Testament nga pagpadala? Nga sa New Testament, sa New Covenant, kung magpadala ang Ginoo, personal gayud, ug ang mga apostoles pod, kung mamili og mga sinugo nila, personal pod nga namili. Dili kay gipabasa lang ng mga tao og unsa ilang nasabtan, diyan mutukod na po sila og pundok. Dili ingon ana ang pagkapinadala diri sa Biblia, mga igsoon. Kay ako pwede ko kung ingon ana di ay nga ang pagkapinadala di ay igo lang di ay magbasa sa Biblia, then pwede na dayon mutukod og pundok. Pwede ko makahimo po na pundok, nganlan po na ako kanang naadres Biblia, no? Dili na, mga igsuon. Pero maumang gunay nahitabo sa atong kalibutan karon. Moning nadaghaning relihiyon, nadaghaning pundok, kay ingon ana mangguta. Pagbasa sa Biblia og unsay nasabtan din lahi pod sa ubang pundok, maghimo na pod siya iyang kaugalingon. Moning nadaghaning mga tinuhuan karon mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw. Nagkabahin-bahin ta. Kaya inyo kalimtin, no? Mateo 7:29, giingon diri nga, the one having authority. Siya nga naa ang otoridad. So, importante ning otoridad. Dili kay unsa rin nasulat diha ug unsa imong nasabtan. So, timan mga igsoon, ang Biblia, usa lang na siya sa atong gibasihan, diya sa atong pagtuo, kung Katoliko ka, no?
Dayon kung wala diya sa Biblia, wala giklaro adto ta sa apostolic tradition. Kay gihisgutan man na ni San Pablo kung dili sa sinulat didto sa gibinaba na lang kay wa na masulat. Asa man nato na mabasihan? Na sa 2 Tesalonica 2:15. Then ang ikatulo, mao ni kinahanglan na ay otoridad kanang magtutudlo nga atong gipaminaw, gituhuan. Dili kay bisan kinsa lang. Tanawa on sa nahitabo sa atong kalibutan karon kung maghisgot og tinuhuan, bisan kinsa lang atong tinuhuan, dili nato tan-awon ang credential nila. Ana bitong kuan driver kinahanglan na man ay credential. Ang iyang driver's license. Bisag ka ng mga maestro, naagid sila kinahanglan na teacher's license. Ingon na, dinhi sa maghiskot butag Biblia, tinuan ni Kristo, ang credential sa usa ka magtutudlo nga pinadala siya. O giyon sa man to pagpadala ni Kristo, personal gid siyang namili sa mga apostoles. O ang iyang mga apostoles pod nagpili pog ilang mga sumusunod pinagi sa ordination kanang the laying of hands. Mga igsuon. Sa to pa dunay connection ba, no? Connected. Dunay kadugtungan ang ordinasyon, ang pagpadala gikan yun sa mga apostoles. Na kung atong hinumduman tong mabasa na to sa Pasugo, bisan gali sa Pasugo magazine sa mga Iglesia ni Cristo, ilang giangkon nga ang Katoliko lamang mooy makasulti nga ang iyang kagikan maghanid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. So Katoliko lang ang kanang gitawag na to makakonect o connected gyud sa mga apostoles. Sama niya sa Pasugo, no? Abril 1965, page 41. Matod pa nila. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. No, gigamit pa ning pulong alone diri nga ang Katoliko lamang kuno nga simbahan mo ay makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Di modo sila dili sila makakonek. Kay 1914 ragod sila, di ba? Ang Saksi ni Jehova 1872, di gihapon makonek sa mga apostoles. Ang Adventist 1844, di gihapon makonek. Ang Mormons 1830 kung wa ko masayop, no? No 1930 or something inana no mga igsoon. Pero kung dili ka sa Katoliko, makita gyud nato nga bisan gani ang mga tinuhuan sa mas Iglesia ni Cristo, dili sila mosupak. Ang pangangko nato mga Katoliko nga kita lamang mo'y makasubay nga ang kagikan gyud nato maghanid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Okay, mahatagtag balik-balik na nga giasoy nato dinhi sama ato ni Obispo Ignacio. Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan. Nakita gyud niya si San Juan personally. Ang nanudlo niya si San Juan. Si San Policarpo, tinun-an gihapon ni San Juan. Si Clemente, no? Sa basa na to, sa research na to sa history, kana ikaupat na tong Santo Papa, disciple na siya ni Peter, no? Saint Peter. So, mga igsuon, kung maghiskot kita pagkapinadala, didto ta sa tinuhuan nga ang iyang kagikan maghanid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Napagali, no, sa Pasugo gihapon March-April 1986, page 4, no, ni Felhon B. Puentes, magsusulat gihapon ni nga Iglesia ni Cristo. Matod pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the 1st century. Pero to be fair naman, pero nganong nibiya man sila sa Katoliko kay naamang gusto sila pagtulunan nga gigamagod nga wala ra ba ni itudlo po diri sa Biblia. Kanang pagtulunan nila nga total apostasy. Agi ana nga ilang gi-claim nga ang Iglesia kuno ni Kristo sa unang siglo wala kapadayon. Kay ang nagpadayon nanudlo na magbinalitad ni apostata na. So naganap kuno ang tibuok nga pagtalikod wala man na sa Biblia. No, mga igsoon, liman ka ang iglesyang gitukod ni Kristo na wala sa ito padili da ito ligon. Mo sukuhi na. Kaya kung basahon na to ang Mateo 7:24-25 nga naay parabola diha nga ang usa ka balay nga tukuron ibabaw sa bato, ligon dili kini maguba. Kay ang iglesyang gitukod ni Kristo gitukod man ibabaw sa bato, no?
Mo man na ang pagtukod na sa Mateo 16:18 buti pasabot nga kini diyang iglesia gitukod man ibabaw sa batong lig-on base sa parabol nga gitudlo pod mismo ni Kristo dinhi. So to pa dili maguba dayon sa tagna pod sa Daniel 2:44 dili maguba. Nya nakahinumdum ko sa debate dito sa Cebu nga kadtong ilang international debater nga si Jose Ventilacion, iyang gigamit nga example kuno ang ilang kanabang panudloan ng total apostasy nga parehas kuno sa bayang Israel sa daang testamento na talikod mong kuno to. Tibuok yug kuno. Iyang gi-example, maupog kuno na ang nahitabo sa iglesyang gitukod ni Kristo. Tibuok nga natalikod bisag di na mabasa sa Biblia. Mga igsoon ng atong ikakomentaryo ana, ikatubag nga dili nato pwede nga ipanag-ing ang bayang Israel sa Old Covenant o daang testamento ikumpara nato sa iglesyang gitukod ni Kristo. Ano man? Kay dako kay nagkalainan. Kung himuon nilang example katong daang testamento, ay di ko mo supak nga dili man gud tulig-on. Wala man gud pasalig nga dili maguba. Wato'y pasalig pero sa New Covenant religion sa atong Ginoo, ang iglesyang gitukod ni Kristo walay pasalig nga maguba. Ang pasalig hinuon lig-on. Tanawa, basahan ninyo sa tagna Daniel 2:44. Ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili nagyud malumpag ni maagaw sa laing katawhan. Sama na, mga igsuon. Sa may katumanon ana, wa may lain ka namang naa sa Mateo 16:18-19. Nga, Diyos God, no? Sumala sa tagna, ang Diyos God may mangunay og tukod aning ginghariana kon iglesia ha. Kinsa man, ang ikaduhang persona sa Diyos nga maong pulong, nga si Kristo mismo. Diyos nga nagpakatao. Juan 1:1. Ya naman ang pulong nga uban sa Diyos Amahan, si Kristo. Nagpakatao. Diyos nga nagpakatao. Ug mao na sa Mateo 16:18-19, matod pa, ni Kristo nga tukang Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia o gingharian, nga bisan gani ang impyerno, dili gid makabuntog ni ini. So kining iglesia, mao ni ang katumanan sa Daniel 2:44. Of course, wala pa hinuon yun mahuman yun, no? Wala pa yun mapulfill tanan ang gihulagway das Daniel 2:44. Kay kining gingharian gud ni Kristo, victorious ni. Mo patigbabaw, no? Kung karon daghan pa kaayong mga pundok-pundok gingharian pero ang mabilin ani. So umaabot nga panahon, wa taghibalog kanus wa man pud gisulti diri sa Biblia. Ang mabilin ang tinuod ra gyud nga pundok o gingharian ni Kristo. Pero nakita nga sa existensya sa Katoliko nga na hinay-hinay gyud nga natuman nga naman kay sukad masugdi ni Kristo ang iyang gingharian kuno iglesia nagpadayon man gini. Wa man gini mabungkag. Bisan daghang kaayong mga kaaway, daghang kaayong gatabang og kulata ani. Saway, pero nganong nagbarog ramang gihapon. Unsa mang iglesia ana nga makita nato sa kasaysayan nga sukad masugdi ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon mga igsuon. So mo na mga igsuon, akong balikon ang akong giingon ha. Kitang mga Katoliko, ang atong gibasihan sa pagtuo, tutulo, no? Dili kay Biblia lang, no? Una, tuotag Biblia. Ikaduha, kung wala giklaros Biblia, dito sa apostolic tradition. Katong wa na giklaros Biblia, nga gipanudlo sa mga apostoles, pinagi nalag pamaba. Asa na mabasa? Naas 2 Tesalonica 2:15, matod pa ni San Pablo, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba og sa sulat. So dili kay ang nasulat lang. Dili di kay ang Biblia lang. Naay gibinaba na lang. Karon, kung naa na apostolic tradition og Biblia, dili pud igo nga bisan kinsa nga manudlo ani, kinahanglan otorisado. Asa mabasa Mateo 7:29, the one having authority. Then mudagan ta sa Roma 10:15, pinadala. Ug unsa man ang pinadala, personal gyud nga gipili ni Kristo ang iyang mga apostoles ug ang iyang mga apostoles nanudlo pod
nagpili pod og mga sumusunod pinagi sa kanang pagpandong sa kamot o laying of hands. Kato pa, kanang gitawag na itong apostolic succession. Na asa man na ato makita ron unsa mang grupuha mga kaangkon ngang yang ordination maganid gyud pagbalik masumpay gyud panahon sa mga apostoles. Only the Catholic Church. Unya, kini mga igsuon, kining teaching authority, mga tanata, kinsa man ang gikumpuni ani. Well, kung mobalik ta panahon ni Kristo, kining teaching authority naa ni sa mga apostoles. Kay kung basahon nato ang Lucas 10:16, ang mga apostoles may giingnan ni Kristo nga ang naminaw ninyo naminaw sab kanako, ang wala maminaw ninyo wala sab minaw kanako. Mudagan po ta sa Mateo 18:17. Mateo 18:17, kung dunay mga disagreement, pananglitan sa atong panahon karon, dili na magpareha sa atong interpretation sa Biblia. Na karon kinsa man ang katapusan nga mo final say o kanang gitawag natong final arbiter, no? Kay kining Biblia na ni final arbiter, dili kay bisan kinsa mga igsuon. Bisan gani ang atong nasod nga Pilipinas na amantay Supreme Court, nga ang Supreme Court mo na si final arbiter, nga diya sa mga lower court magka-diferensya ang mga judgment, hukom, pero ang katapusang muhukom nga final gyud ang iyang desisyon, mo man ang Supreme Court, mo na final arbiter. Kining Biblia pod, ang final arbiter ani, syempre, ang mga apostoles. Nya sa mga apostoles naa sila'y nga labaw nga pango o kanang gitawag nato executive minister, gitawag nato ni sa atong panahon og Santo Papa. No, mao na si Pedro, kinsa man ang gipili ni Kristo nga silbing mo mangulo ani, labi nagwala na siya. Klaro kayo si Pedro. Giingnan niya si Pedro sa Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawis ginghirian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot usab. O na si Pedro may unang gihimong executive minister, dili si Felix Manalo. Unya nganong dili man executive minister atong gitawag, nganong Santo Papa man. Kay mas biblical manggod ang Santo Papa kaysa executive minister nga titulo, mga igsuon. Mangutana mo kung nganong mas biblical ang Santo Papa? Basahan ninyo ang Revelation chapter 3 verse 7. Kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon nagsanto o balaan. O santo, balaan. Kay kanang katungdanan na dili na katungdanan nga gimugna sa yawa, katungdanan na nga gama sa Dios nga iyang pahuptan og tao. Na sa pinadayag 3:7 nga si Kristo gahawid mo'y gakupot sa Yahweh, kay siya man ang otorisado, no, sa New Covenant. Nya kanang iyang katungdanan santo, matud pa pinadayag 3:7, ang gakupot sa Yahweh santo. Kunya, kung uadto po ka sa Isaias Kapitulo 22, 20-23, kanang nagkupot sa Yahweh, tawgon og amahan. Sa ato pa, Father sa in English, Papa sa kinatsila. So kana diing tinugyanan sa Yahweh, Santo Papa o Holy Father, di ba titulo man na sa Dios nga iyang ipagamit sa tao? Napagaling mo ingon nga blasphemy man na veritas, ang titulo sa Dios iyang ipagamit sa tao. So may dautan ana nga diri sa Biblia mao man gyud kinaiya sa Dios nga iyang titulo ipagamit niyang tao nga iyang pilion nga modumala o mangulo. Sama pananglit sa Exodo Kapitulo 7 bersikulo 1 nga giingon diya, no, Exodo 7:1, giingnan si Moises sa Dios, Moises, himuon ko ikaw nga sama nako, himuon ko ikaw nga ingon nga Dios at tubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moises, pero nganong kanang titulo niya nga Dios, iya mang pagamit ngadto ni kuan ni Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa tubangan ni Paraon. So dili din na dautan kana diing sa pamilya, di ba? Mga subheads diri sa kalibutan, mga igsuon. Ngano man nga ang pamilya, ang head of the family, kanang tatay, nganong tawgon magtatay, nganong tawgon manag-amahan, kana titulo man na sa Dios. Sa ato pa, kana di ang head of the family o kanang pangulo di ay
ipagamit ay sa Dios ang iyang titulo sa tao nga mangulo, sa whether sa pamilya man o bisan pagali sa atong nasod, kining atong presidente, pwede man nato tawgon na atong presidente Noynoy Aquino og amahan sa Pilipinas. Basta labaw gani ka ang titulo sa Dios, pwede nang gamiton nimo. Of course, ayaw lang yun pagpaka-Diyos. Kaya kung magpaka-Diyos ka, dili na noong ka maangayan anang imong titulo. Di ba? Itong mensahe ni Kristo sa Mateo 23, 1-9, Jess, nga nakapamulong si Kristo, ayaw ka mo pagtawag o gamahan ni Risyota. No, dili man to literal. Ang ipasabot ni Kristo dito, kaya ang mga Pariseyo o mga magtutudlo sa balaod, nagpataas man silang kaugalingon gud. Nya di man gud gusto ang Ginoo anang mga mapahitason. Kung mapahitason gud ang tao, kanang mga authorities, sama ra nga nagpaka-Diyos sila. Mo na nga unsay giingon diha, no? Sa atong Ginoo sa Mateo 23:11, ang labing dako diha kaninyo o ang labaw diha kaninyo, kinahanglan mo alagad but pasabot magpaubos. Kay ang pataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. So mo na ang buot ipasabot din ha, nga ang mga tao nga mapahitason o ang mga lideres nga mapahitason, dili angayan sa titulo sa Dios. Mo nang ipaubos sila. Dili na angayan tawgon og amahan. Pero ang mga sulugon, ang mga lideres nga mapahiobsanon, ipataas, buot pasabot, pwede ka tituluhan og labaw. Wa may laing labaw ang Dios man. So, pwede gamiton ang titulo sa Diyos sa mga tao nga angayan, nga mapahiobsanon. Ug mao man na ang katungdanan sa mga apostoles, servant. Servant. So, servant, pwede na siya tituluhan og titulo sa Diyos, mga igsuon. Basta dili lang yun magpaka-Diyos. Unsa mailhanan nga samarag nagpaka-Diyos ka kung mapahitason ka. Pero kitang mga Katoliko, kanang katungdanan sa atong Santo Papa, o executive nato, o prime minister nato, ang gipili natong titulo, kana yung Holy Father. Titulo yun sa Diyos. Nga naman. Kay mo man yun na, kung basa ka diri sa Biblia, mo man ay pinakataas nga titulo, nga ika-titulo nato sa tao nga gisugo sa Diyos. Pero dili Diyos ang atong Santo Papa ha, kay kung Diyos pa atong Santo Papa, anong muluhod pa man siya, anong mag-ampo pa man siya Diyos dito sa langit, di ba? Okay, ako lang nang iklaro ninyo, kay namang gayuban nga, sa ato pa veritas, kana ding inyong Santo Papa, nagpaka-Diyos na di ay kigigamit man ang titulo sa Diyos, Holy Father. Dili. Dili, nanoy mga libro nga na ay figurative ang ipasabot, pero ang ipasabot sa iyang pagkalabaw, pagka-Holy Father, dili sa iyang kahimtang nga Diyos na siya, kundi sa iyang katungdanan na nga gihuptan sa Santo Papa, ang katungdanan nga labaw dinhi sa yuta. Kinsa man ang labaw? Ang Diyos man. Inya kay nagpili man ang Diyos dinhi og tinugyanan. Mao na nga kanang katungdanan sa atong Santo Papa, dili man na iyas demonyo, gikan man na sa Diyos. So, alang-alang tawgon nimo nag-ubos ng katungdanan nga katungdanan man na ang iya sa Dios. O na nga ang ingalan po nato ang katungdanan, anang katungdanan na siyempre ang tag-iya. Nga mao ang Dios. Holy Father na ang katungdanan. Wala na magpasabot nga ang Santo Papa nato nga sa kahimtang sa iyang pagkatao na Dios na po siya, dili na mao. Gitawag lang nato siya Holy Father tungod sa iyang katungdanan nga dili mugna og tao kundi mugna gyud sa Dios. Sama atong katungdanan ni Moises. Nganong giingnan man siya, Moises, Simon, ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili man Diyos si Moises. Mga igsuon. Pero nganong gisulti to sa Diyos niya, tungod kay ang iyang katungdanan, dili iya ni Moises, dili iya sa tao, kundi katungdanan nga iya sa Diyos, iya lang gipa lingkod, iya lang gipa dumala og tao nga si Moises. Sama gud anang kuan mga igsuon. Di ba na ay giingon diri sa Biblia nga, ayaw kamo pagtawag og maayo o santos o bala o holy. Kay usaray holy o usaray balaan. Ang Diyos lang. Pero nganong tawagon malin na holy ng mga apostoles o mga santos? Dili na to sabton nga. Ang pagka-Diyos, ang pagka-holy sa Diyos,
ilang giagaw, kundi tungod kay nakaambit sila. Tungod kay ipaambit sa Dios iyang kinaiya nga balaan o huli. Mo na mga santos, tawgo na po natog mga santos. Pero sa lintungan na gyud, ang tuburan sa kasantos ang Dios ra gyud, kay ang Dios ra man gyud moy holy. Holy Father. Pero kanang iyang pagkahuli, iya nang ipaambit sa uban. Mo nang daghan na putag mga holy ron, mga santos. Mausab na kung ang atong Santo Papa gitawag na to ng iyang katungdanan og Holy Father, titulo man na sa Dios, dili but pasabot nga gihimo na po natong Dios ang Santo Papa nga espiritu na po siya, di siya mamatay, dili na kundi sa iya ng katungdanan nga kanang iyang katungdanan dili na mugna sa demonyo, dili na mugna sa tao, kundi mugna na sa Dios. Iya lang gipalingkod ang tao, iyang gipadumala ang tao ni anang maong katungdanan nga iya sa Dios. Kay kung dili good Holy Father ang atong titulo sa atong executive minister o prime minister, naon sa may atong itawag? Evil Father. No? Kay ang bali sa holy, evil man. No? O bad Father. Dili mayo. Kinahanglan Holy Father. Gamito na to ang titulo sa Dios. Pero dili lang nato itudlo nga atong Santo Papa nga Dios na pud, nga espiritu na pud sa kahimtang, no? Pero ang prueba na klaro man, kung gitudlo nato nga atong Santo Papa Dios na, well, dili na unta muluhod ang Santo Papa. Wala na unta siya prayer room sa Vatican. Kay Dios naman ka siya. Mula na, kinahanglan lang atong ipasabot kay daghan gyapon hangtod karon ang wala kasabot ana. Mo na nga padayon lang gyapon na sigig panaway, sigig pangatake sa unsa gyud pagtulunan sa tinuoang Katoliko. Mga igsoon, akong lakbitan gamay kining sa pinadayag 22 gali, 18 gatos 19, katong gibasan nako kaganina nga usa sa gamiton sa atong mga igsuon nga dili Katoliko nga nganong moingon sila nga Biblia ra gyud kuno may basihan sa pagtuo. Kaya diha kuno sa pinadayag, no, 22, 18 hangtod 19, nagingon si Juan diya nga ayaw ninyo dugangi og kuhae ug unsay nahisulat diri. Ako ning ipahimug at ninyo mga igsoon, maingon din sila nga ang Katoliko maigo ana kay gidugangan man nila kanang mga piyesta, kanang mga rosaryo, daghang kayo mga practices, debosyon ng Katoliko nga wala sa Biblia para sa nang rosaryo. Akong balikon akong gisulti sa miaging Domingo nga out of context kay kung basahon na to ang gisulti ni Juan sa Juan 22, 19 ngatos 18, ang gipasabot ni Juan diyang dili kuhaan, dili pudugangan ang iyang gisulat sa pinadayag. Di ba? Ug unsa kuno yung gisulat niya dili dugangan. Nya, pangutana gidugangan na sa Katoliko. Tama naman na verse 21, di ba? Pinadayag 22 bersikulo 21. Gibutangan nag 22 sa Katoliko. Gibutangan nag bersikulo 23, bersikulo 24 wala. Kay kanang atong mga debosyon sama ng rosaryo, mga piyesta sa daghan kay mga santos, wala man nato gipuno dito sa gisulat ni Juan nga ningon siya ay ninyo ni dugangi. Kana atong mga debosyon lahi man po na. Mga practices man na unya biblical man po, asa man taggahom ana nga ang simbahan pwede mo gama, pwede mo dugang og kanang mga balaod ba, kanang mga debosyon. Katong Mateo 18:18. Kay ang tinuod nga iglesia gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Basahan ninyo sa Biblia, aninyo kalimti, Mateo 18:18. Mga igsuon sa daghang kaayong mga magtutudlo aning Biblia, nganong dili kay sila mogamit anang Mateo 18:18. Kay kanaagong Mateo 18:18, pabor kay nas Katoliko. Nga dili kay Biblia lang. Kay kung naago nimo ang otoridad, pwede ka mo magbalaod mo na nga ang Katoliko na ay canon law, ecclesiastical law, nga obligado ta na kay binding na dito sa langit. Kay unsa kuno'y aprubahan sa iyang iglesia diri, aprubahan po niya sa langit. Pagkaklaro anang Mateo 18:18. Gusto mo basahon na to na kanang walay kapin walay kulang.
Okay, ano yan? Mateo 18:18. Og busa sultihan kung kamong tanan. Ang inyong idili din sa yuta, kinsa ning giingnan ni Kristo ani iyang mga tinunan. Ang iyang iglesia. Sultihan ko kamo ang inyong idili din sa yuta, idili usab didto sa langit. O ang inyong itugot din sa yuta, itugot usab didto sa langit. So, mo ni ang gahom sa iglesyang gitukod ni Kristo. Na ay gahom sa pagdili og pagtugot. So, tagaan mo na kung example ha, mga igsuon nga gidili, gitugot o gimugna sa Katoliko nga gituhuan pod sa mga dili Katoliko ron. Sige silang panaway sa otoridad Katoliko pero wa sila kabantay nga naa di sila gituhuan nga mugna sa Katoliko. Sama pananglit. Kinsay gahukom pila kabasahon ang daang tugon o kinsay gahukom pila kabasahon ang Bagong Testamento. Na kung mabasa kasulod sa Biblia, di ra bagid mabasa nga si Kristo ang mga apostoles nagkanonize og mga libro. Kay kung mobalik ka sa wala pa makanonize ning mga libro sa Biblia, mga igsuon, pagkadaghang kay sinulat sa mga Kristiyanos. Dili lang kay pila man niya tor 73, 72 og sa kanon sa mga Protestante ang ilang gidawat 66 lang, di ba? Pero sa Katoliko 73. Nangutan na ta, mo kana lang New Testament atong kuwaag base, ayaw lang sa atong Old kay murag sumpaki ta atong Old Testament kay sa Katoliko sobra magpito. Okay, sa Protestante 39 ra, no? Di ba? Mga igsuon. Pero sa Katoliko sobrang pito kung ikumpara sa kanon sa Protestante. So, pero sa New Testament ga parehas ta tanan. 27 books nya sa history kinsa may nag-ingon ana nga ang Bagong Testamento 27 books lang. Si Kristo ba, mga apostoles, nagbuot ana nili oy. Konsilyo nga Katoliko, Council of Hippo, Council of Nicaea, mga konsilyong Katoliko gadeklarar ana. Yang anong nituo man sila. Giunsa nila pagsiguro nga kanang linamdagan sa Espiritu Santo sa Bagong Testamento 27 books lang. Nga wala man gisulti ni Mateo, wala man gisulti ni Pedro. Wa man giingon ni Kristo, wa pod giingon sa Dios nga mabasa sa Biblia nga ang New Testament 27 books lang. Wala. Basig mo ingon mo nga kay mo may makita adres Biblia Veritas 27. Bitaw 27 bitaw na pero ang historya na nganong 27 man na. Nga kadaghan kaayong mga libro nga ang uban wa na dawata napagali gituhuan nga kanang galing gigamit sa mga nga Da Vinci Code. Ana ko na gitapigan kuno sa Katolikong kamatuoran wala giapil das Biblia. Wala to giapil kay spurious man to. Na may mga pagtulunan din tong contradiction sa Christianity mo tong wa to giapil. Pero dapat nga ang Katoliko may gabuot ana. Gani mga igsuon na ako'y logic ninyo ha. Kay ang Katoliko may gadeklarar pila kabasahon sa Biblia. Kunya mo'y nag-ingon nga kinilinamdagan si Espiritu Santo pulong ni sa Dios. Para nako ay kumutuoan ang Biblia, tuhuan sa nakong Katoliko. Ano man, yun sa man ako pag siguro. Kining Biblia, lamdag sa Espiritu Santo kung dili kumutuo sa otoridad nga nagsulti ana. Di ba sa lagda sa maing pangatarungan, maing pangisip, tuhuan sa nako ang gasulti ana. Ay kumutuoan ang iyang giingon nga kuan ko no. Gilamdagan ko no sa Espiritu Santo. Di ba mga igsoon? Una, sa in English pa, I must first accept the authority of the Roman Catholic Church before I will accept the Bible. Nga naman, kaya ang Katoliko man may nagdeklara. Nagpahibalos kalibutan nga kining Biblia, lamdag sa Espiritu Santo. Na, yun sana to pagsiguro nga, maoran ng naa. Nga, kung tanaw na to sa history, daghan mang muklaim nga lamdag kuno sa Espiritu Santo. Ang Book of Mormon, sa mga Mormons, muklaim po na sila. Nga, lamdag po na sa Espiritu Santo. Ang sa atong mga igsoong Muslim, kanang Quran kuno, lamdag po kuno na. O, daghang kaing gaklaim nga mga libro. Dili lang kay kanang naa atong Biblia gaklaim. Kanang naa sa atong Biblia, usa lang ta mga Kristiyano gaklaim, ana. Yun sa na to pagsiguro, o kinsa may nag-canonize, ana. Mabasa ba na sa Biblia nga si Kristo mo'y gakanonize ana og mga apostoles? Dili oy. Kundili ang mga obispo na. Mga sumusunod sa mga apostoles, mga igsuon.
Na, asa man na mga igsoon. So, ilang gisupak ang otoridad Katoliko nga wa sila kabantay, naa sila gituhuan nga produktos Katoliko mga igsoon. Kining Biblia. Ya, atangin ninyo sa atong tema pod, mahitungod aning canon of scripture. Maabot ra na mga igsoon kay atong idetalye na nganong sa Old Testament nganong subrag 7 ato ay kulangan, no? Kay kita manggali akusahan nga kita kuno may gadugang. May ilang kong gibasi ang kanon dito sa mga Hudeo sa pagdeklara katong kanon nga deklarasyon ni Rabbi Akiba nga kato si Rabbi Akiba wala tumudawat sa Christianity. Kontra to siya sa mga Hudeo nga nahimong Kristiyano. Unya, wala ang ilang libro ikumpara atong mga Hudeo nga nahimong Kristiyano nga mao na kanang Septuagint version nga mao nang kanon nato mga Katoliko nga 46 books. Kay 39 raman ang sa kanang mga Protestante ang ilang gisunod katong Jewish canon kang Rabbi Akiba nga kulangag 7 ka libro. Unya, ang ilang gituhuan nga konsilyo Jewish Council nga kung buot na hunaon nahitabo na niadtong mga 90 to 100 AD nga during that time ang otoridad wala na dito sa Jewish religion kay naa na mas Christianity. So para nako inbalido tong ang Council of Habne nga gipangunahan ni Rabbi Akiba nga naman dili man Kristiyano si Rabbi Akiba. Muna kung dunay mga konsilyo nga atong tuhuan kung mga Kristiyano ta, dirita sa mga Christian Council, dili ta atong Jewish Council, kay katong Jewish Council wala man tumudawat sa Kristyanismo. Mo nang inbalido para nako dito ko mo sunod sa kanon sa Old Testament sa mga Hudeo nga nahimong Kristiyano. Unya kay kining gihawiran nga Biblia sa Katoliko mao man ilang gihawiran. Kanang Septuagint version nga naay Makabeyo, naay Sirach, di manggod po sila anang Makabeyo kay klaro man gud ang purgatorio dia nang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Nakaron mga igsoon kinsa may consistent ani Katoliko nga ang gituhuan, Christian Council, o kini mga Protestante ron nga ang ilang gituhuan kung maghiskot og Old Testament katong kanon nga ang gahukom Jewish dili Christian Council. Pero pag abot sa New Testament, mutuo na po sila sa Christian Council. Kaya ang Christian Council naman nagdeklara ng 27 books sa New Testament. So karon ang mahitabo, kining mga Protestante, sama silang Iglesia ni Cristo o guban pa, nga ang ilang gidaghanon sa libro 66 lang, kay wala giapil nila tong 7 books, nga naara ba to sa Septuagint version, ang nahitabo, ang gituhuan nila sa Old Testament, nga hukom pila kadaghanon Jewish Council dili Christian. Pero pag abot sa New Testament kinituo man sila aning 27 books Christian Council man is ato pa dili uniform. New Testament ang ilang gituhuan nga council Christian. Pag abot sa Old Testament ang gituhuan nilang canon ang katong Jewish nga di man to Christian. Nya timan nga kanang hukom ni Rabbi Akiba nga 39 books o wala i-appeal tong 7 books nahitabo to 90 AD nga during that time wala na power ang Jewish Council gikan sa Dios kay ano man kay ang power nga gikan sa Dios naa naman sa Christianity. So diri ra sa mga tigom Kristiyano ta motuo og dunay mga council dili na ta motuo atong Jewish kay dili man to Kristiyano. Kani kung tanaw na to diya sa Biblia mga igsoon, ang mga Hudyo nga wa mo dawat ni Kristo ug mga Kristiyano o mga Hudyo nga nahimong Kristiyano magsige na sila debate. Di wa na sila magtakdo kay lahi man ang interpretation sa mga Hudyo nga mo dawat ni Kristo, lahi pod ang interpretation sa mga Kristiyano. Mo mangali si Pablo kapila sige ka enkwentro og debate dia. Murag mga CFD ba, di ba? Sige ka enkwentro og debate. Basahan ninyo ng Buhat 18:4, Buhat 17:1-2. Sige yung ka-enkwentro mga Kristiyano og debate. Sige ka-enkwentro nila mga Hudyo nga modawat ni Kristo. So, para nako diri ko sa Katoliko kay uniform yun. Ang gituhuang council kung maghisgot og Old Testament canon, Christian yun, no? Pag abot sa New Testament, Christian Council gyapon kay kinigong 27 books of the New Testament
Maklaro man yun nga Christian Council gawa sa dokumentado na kay kung moadto ka sa Jewish, di man sila mutuo sa Christianity. So dili sila mutuo ang 27 books, di ba? Mga igsoon, di sila mutuo ang 27 books kay dili man sila mga Kristiyano. Di ba? Ang mahitabuan ni ron, ang ato mga igsuon nga nangatake na to, nga mga Protestante ba, Iglesia ni Cristo, Adventist, ilang gisunod ang libro o gidaghanon sa mga basahon sa daang tugon nga ang gahukom Jewish Council, katong kang Rabbi Akiba, nga kulag 7 ka libro, nga katuwa man tumudawat sa Christianity. Di ba? Parang ako di ko mutuo atong ilang council, kay wag ito sila mutuo ni Kristo. Nadirigid ko sa konsilyo nga nituo ni Kristo. Nya, ang Katoliko ramang gyud may uniform ana kay umayong kag Katoliko, di man mutuo atong Jewish Council ni Rabbi Akiba. Kay di gud mutuo ni Kristo. Nya, mo anhi po ka sa Bagong Testamento. O klaro man eh. Christian Council gyud gahukom aning 27 books. Mga igsoon, napiki na po na itong panahon. Nakabsan ko sa oras, ako pa untang tukioning 1 Corinto 4:6. Ako maning gisaan si miaging Domingo, pero nakabsan na tas panahon. Dili po na to gusto nga atong mubuon lang kay nindot kay ni i-discussing 1 Corinthians chapter 4 verse 6. Ako lang basahon ninyo ang teksto, parang naamo ideya nga sa sunod Domingo pohon sa pag-discuss ani. Matod pa ni Pablo, aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga huna-huna nga kapin sa mga butang na sulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa, batok sa usa. Kay kining tekstuha god mao ni usa sa gigamit sa mga dili Katoliko sa ilang pagtulun-an nga sola eskriptura o Bible alone. Pero sa ako nang giingon sa miagi na tuntulumanon, kanang ilang Bible alone nga doktrina, wala man gali po na nila subaya, kay daghan man silang gihimo ron nga wala po sa Biblia. No? Di na ako nabalikon, kay balon na mo gun sa kaya na ilang gipangbuhat nga wala sa Biblia. Pero nanudlo sila ana. Atong i-discuss sa sunod, no? Mutugot gihapon ng Ginoo, unsay buot pasabot ni Pablo ani. Ato lang pasiuna ninyo nga ang atong interpretation kinahanglan dili mo contradict sa laing bersikulo. Kay kun ang ato galing interpretation mo contradict na sa laing bersikulo, outrightly kanang imong interpretation di gyud na mao. Kinahanglan do na manggoy harmony. Ang atong pag-interpret dili mo contradict sa ubang bersikulo. So kay kung moingon ka nga Biblia ra lagi, nya unsaon man tong gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang iglesia? Ang inyong idili og itugot diri, idili og itugot na ko sa langit. Unya, katong sa Juan 14:12 nga ang iglesia maglambo, magpalabaw sa tupa pwede makapuno. No, at ang ninyo na sunod Domingo pohon mga tinakod nga tigpaminaw. Okay, mga tinahod gatig paminaw sang litwa naman daigong panahon sa gihapon kining ubos ninyong alagad. Sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kining inyong alagad, Silbert Dondoyano, alias Veritas, uban sa atong mga igsuon sa Pikas Lawak, sa technical side, Danny Luod o Taxi Lumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Radyo mo nationwide.